RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Pagmasinugtanon kamo sa Diyos, ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wa pa kamo masayod sa kamatuoran. Pag kinabuhi inoon kamo nga balaan, kay balaan man ang Diyos nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo, kay ako balaan man. 1 Pedro Kapitulo 1 versikulo 14 ngadto sa 16. Agig pagyukbo ug pagbalaan nining adlaw sa Semana Santa, ang RMN drama muhatod kaninyo nining tinuyo nga sugilanon agig paghandom ning pagpasakit sa atong manunubos, sugilanon nga naguluhan. Asa ang Bidlisit. Sa pagsugod ng atong sugilanon, dito sa menteryo gilubong ang asawa ni Lito, ug sila na lang duha ni Ayan nga iyang anak ang nahibilin sa menteryo. Mga igsoon, niya ang atong sugilanon nga naguluhan. Asa ang Bidlisit. Ang lahat sa kaniya na nangako at umibig ng tapat, susunod anumang maging. Nay, Nailina, ganong itiyaan man minimo, Nay. Nainali mo na yoy. Mamiya ko lang ka na mo. Dali na, Ayan. Mag-awas sa tani sementeryo. Nalubog sa tanay din. Kita lang nabilin din sa sementeryo. Dali na. Tay, si nanay ba? Huwag na lagi si nanay din. Di ka ba makasabot? Dali na. Mag-awas sa tani din. Nay! Nailina! Nay! Tay, asa pa man di ay ta? Lilipat na manguli sa ato. May palitulun ako. Dini ka lang, ha? Anar ko sa akpang. Huwag ay pagbiya din, eh. Dini ka lang. Oh, tay. Wa na nga akong nanay. Ibiyaan namin niya. Kami na lang si tatay. Mingaon ako ni nanay.
Asa naman ni si tatay, oy? Wa pa man mabalik. Hapit na lang mungit-ngit. Naunsa mo ka siya? Wa ba kayo daw tang naitabo ni tatay? Gutuman na ba yan ako, oy? Ganihara kong gigutom. Gutuman na ako, oy. Ngit-ngit na kayo. Asa naman akong tatay? Halalantoy! Naay nakita sa imong pwesto! Hoy, kinsa mo ka? Takdiin mo ka. Saan ka? Wa nakakatultol sa inyo. Ha? Hala! Naghilak ka no! Wa mo kakita sa akong tatay? Wa man mi kailas imong tatay. Gibiyaan ka sa imong tatay? Ingon man siya nga ngaya kong balikon. Pero wa pa man siya. Nga, di na tumubalik ko'y. Ha? Taga-asa di ay ka? Wa man ko kay baw. Gikan man ming naglubong sa akong nanay sementeryo. Niya pagkahuman, naabot ming anhi. Niya, ingon man si tatay nga, naalam ko no siya paliton. Pero, wa naman siya mo balik. Uy hala, kaluoy ko di ay nimo. Luspad pagit kaayo ka. Ngano nagsige makagunit sa imong tiyan? Sakit naman. Ganina naman kay kong gigutom. Wa pa day kay kaon? Lantoy, namang ko'y 20 diri. Ato lang siyang palitan og makaon lantoy na. Nya, kunin mo nang ipapalit og makaon niya. Ikaw na si ni kwarta. Sige lang, pusog pa man sad ko. Nya siya kay luoy man kaayo. Kinsa day nga nimo? Ayan. Ayan. Mm. Na, kuyog na. Palitan ti kag makaon. Kato lang pungko-pungko kay migo man to namo ang tindero dito. Unya iya man ang pakapinan basta kami ang mupalit. Tana, kuyog na. Ha? Oh, salamat ha. Nabusog ka? Ako di ay si Jane. Unya kini siya si Lantoy. Taga-asa di ay mo. Tika din ni. Asa man inyong bahay? Bisan asa. Kung nasa mi maptan og duka, anarapod mi matog. Mao naman niya mong bye-bye kining nagkasada. Ha? Wa day kay kaulian ayan? No, wa naman ko katultol asa ang amo. Unya, wa naman sab ko balik ka sa akong tatay. Ako yung nilang namo. Para na kay kaupan. Manglimos raman mi. Mangayo raman mi sa mga tao para na ami makaon. Ha? Mangayo raman mi. Maura man na among diskarte para makakaon mi. Wa naman sad mi mga ginikanan. Lantoy, naay babay ay. Murag tato tingali na kay sexy man. Atong duulo na, pangayuan na to. Na sige, dali. Atong dulon. Ay, kamingaw pa ani, uy. Haba bang ko'y nakita ang customer? May pagmauli na lang ko. Ma'am, taga-imik para palit makaon, ma'am. Ma'am, maluwi ka na mo, ma'am. Wapamikaon, ma'am. Na, parihas ta. Wapa ko'y suhot nga ri ay. Zero pa ko ron. Sige na, ma'am. Bibi, pamahawa ko na mo, bi. Samot din, di malas ta ninyo, uy. Wapa ko'y kwarta nga ri. Pamahawa mo. Ate, ayaw lang mi abuga, te. Mangayo lang mi bisag 5 lang, te. Maluoy ka na mo, ate.
At dali lang mo eh. Dali na, Chin. Wa man ay kwarta, tihik mo na. Dali na mo. Dali na, Ayan. Wa may kwarta si ma'am. Dali na. Ate, isang piso lang, te. Para palit na mong makaon, te. Unsa man ka, uy? Wala ki ko'y kwarta. Wa pa ko'y kita. Wa pa ko'y nakuha ang customer. Asam na ginikanan ninyo? Patay naman akong nanay, te. Unya, gibiyaan man ko sa akong tatay. Wa naman ko balika. Ha? Kaluoy ko dain mo. Hasta po tong imo mga kauban? Bago pa man mi adto nilang nagkaila, ate. Oh, mau ba? Dali. Kuyog na lang nako. Kaluoy ba nimo eh? Bantog ra tan-aw nako nimo, ikaw ra may lahi. Kato sila naglago ra mga gipang sulob adto. Dali, kuyog lang ta. Dali, sud. Mao ni among bay. Oh, saman gigutom ka. Nakapamatingali bahaw dire. Oh. Sa'yo lagi ka na uli. Asa makita ni mo? Na. Way suhot oy. O siya may suhot? Way kita, mingaw. Ay akong atika niya, ha? Ambil lagi nakita ni mo. Wala lagi taon dido. Unsa man ka? Imo pa man kong isuot sa imong bulsa, oy! Uy! Managpa mandayon ka, uy! O sabay gusto ni mo? Kulataon ka, ha? Kulataon! Manong, ayaw lang siya dapati nung. Uy! Kinsa ka? Nga nakasuot ka din sa kumpani may? O saman? Kawatan ka! Dili siya kawatan dido. Hilom! Yan ang gisukmag man nimo siya sa tiyan. Palituan ni mo, oy! Salbahis man ka! Buong eh! Musukol ka! Okay ka sada? Kaubalay ni mo ning bataa? Ako na lang nang gidakay na luoy man ko. Libon suroy na lang ng bata. Okay. Ganahan ko ining bataa. Kay isog. Bagsik. Maggamit ko siya. Ngano? O si buhaton mo sa bata? Swerte kita ining bataa. Triningon ko ni. Tuningon sa unsa? Sa pagka-snatcher. Unsa? Ayan, Dong. Ayaw pagsugot sa ipabuhat ni Dido nimo. Ayaw pagsugot. Te, Stoy. Unsay gisultin mo sa bata, ha? Dido, ayaw iapil ang bata sa imong kasalbahis. Ako lang ang gamita. Ayaw ang bata. Usayo! Pagbutaan ko ni mo, ha? Pahawa niya! Si Karan kong naong mo! Pahawa ba? Dido, utang buot. Ayaw iapil ang bata sa mga dinautan mong buhat. Hilom lagi! Kahit ako! Oh, awa! Katilaw ka hinoon! Moingon gali kong pahawa! Pahawa na yon! Anong dili ka mabunog? Hanggaw kang dako! Okay! Hoy, bata! Kinsay nga ni mo? ayan. Ayan. Paminaw ha, Ayan. Tudloan te ka sa angay ni mong buhaton.
ayaw ka hadlok nga madakpan ka. Kay dili ra ka prisuhon. Underage pa man ka. Mao nga, tumana kung unsay akong isugo nimo. Nakasabot ka? Oh, matuman ko. Basta dili na nimo pasakitan si Ate Sheena. Wow, ha? Okay. Ato ng sabot. Basta mutuman sad ka sa akong ipabuhat nimo. Nakasabot ka, bata? Oh, Good! Gimanso ni Dido si Ayan sa pagpang-snatch. Gitudluan kuno saon sa pagpanglabni ug asa paingon kung makakuha sa butang. Ug ing kaso nga madakpan unsay buhaton ug unsay itubag. Hangtod nga nahimo ng panggiitang snatcher si Ayan. nakuha na ako ang yambag. Pasaylo taon ko. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Kalma lang. Ako ni, bata. Nandito? Oo, ako ni. Wa ba'y nakasunod ni mo? Wa man tingali. Good. Asa ang imo nakuha? Diara. Sige, lakaw na. Ari diri agi. Adto na kita sa bahay magkita. Lakaw na! Kanay bata! Relax. Ako ni. Very good, bata. Oh. Wow! Wow! Kadaghang kwarta! Okay ka, ha? Okay ka! Yeah. Kuwari. Imo na usak gatos. Gatos. Sige. Kaon dia. Nana ko'y dala ko ng pagkaon. Kain mo lakaw ko. Ate Sheena? Ayan, Dong. Ako'y mangayog pasaylo sa gibuhat ni Dido ni mo, Dong. Uwa kay sa ate. Ayaw pa ngayon ako pasaylo. Kaon tiyo. Naipagkaon. Asa naman si Dido ni mo? Ambot. Milakaw man to. Ang salpahis. Tuwa na sa tusugalan. Kay may puhunan naman. Dong, Ayan. Mas maayo tingali nga mubiyak ka na lang din eh. Dili maayo nga anhi ka din eh, Dong. Dili te. Dili ta kabiyaan. Kung dili ko mutuman susugo ni Noy Dido. Basig iyarasad kang pasakitan. Dong, Ayaw ka balakat eh. Matapos ranin tanan. Sige te. Mulakaw sa ko. asa ka man? May pagkikitaan lang ko te. Sige. Kung mahimo, ayaw na pagbalik. O ayaw na pagkikita kang dito. Likay niya, Ayan. Te.
Pila namin natigom na to, Jin. Gamay pa man ni, uy. Wa pa gani kaabot og 20 kay pulos tagpiso ang ipanghatag. Gutom na rabak kay kuda. Gutom man naging nako eh. Nagkayakaon. Asam taan makaon doon. Daan pa ko. Darin mo na ako din makitaan. Hala, si Ayan! Sige, pangaon mo. Ipalitan ta mong dagang pagkaon. Wow, kani amigo, tunay ng amigo. Bibi, kigutom na kayo. Ayan, tiin kag kwarta. Ha? Tiin kag kwarta ba? Kita na ko sa pagpang-snatch. Ha? Nag-snatcher di ay ka? Uy hala, badra ba na Ayan? Pasig matakpan ka. Huwag ko'y mahimo, Jane. Makasurvive lang ta sa gutom. Sige, kaon mo. Ikaw, sige, kaon na, Jane. Sige, salamat. Pero dili ko mukaon anang pagkaon ni gikan sa dautan niya paagi. Oh, Jane. Bisan og bidot sa galamhan ni Ayan ang gisulti ni Jane. Apan padayon gyapon siya sa iyang pagka-snatcher. Tungod kay dili siya gusto nga mapasakitan pa ni Dido si Shiera. Pasilo ako! Pasilo at taon ko! Salamat nga. Nabot ko sa bahay nga way nakasunod ako. Dido, maluoy ka. Ayoko gingaan eh. Wala ko magkinanglan nimo. Busa angay lang biyaan ta ka. Wala kay kapusanan. Masakiton kang dako. Bibi, ayaw kong gunitin mo. Daawa. Ha? Palungan ka hinoon. Sabi niya, buisit! Oh! Ayaw kay naabot ka na. Asay mo kita. Ang bidayon kay mubalik ko dito sa Madyungan. Hoy! Siga mang matay ni kalahanay. Ang biday mo na snatch! Di ba nagsabot naman ta? Natumanon ko ang imong gusto. Basta di na nimo pasakitan si Ate Sheena. Nya! Sa ang yabag naman na. Wala man ay kapusanan. Wala'y laki nga muabang niya. Kay niwang na. Multibiho naman nagnaong. Hasta ko. Ha! Giluod na ko na. Bebe. Ambi na imong nasnatch, be. Ambi na ba? Usap ka, ha? Musungkol ka na ako. Imo kong gihimong dautan. Busa magpakadautan na lang yung ko. Atipal! Ginunggab ko ni mo. Ikaw ang naghimo na ko nga maingon ko, ani. Busa ang nilang nga ikaw ang unang magkatilaw sa akong kadautan. Napatay ni Ayan si Dido. Apan tungod kay daan ang wanted si Dido ug pinangita na sa balaod, gumikan sa pagpamaligya og mga ginaniling drugas. Naabsweldo si Ayan. Ate Sheena? Te, Doong. Ayan. te, pasilo ako, te. Napatay na ko as ni Dido. Tungod kanina na ako magwanta nga makita kang iyang pasakitan. Ayan. Te, malta ka.
Giisip na tika nga akong ikaduhang inahan. Kung mahimo, gusto na kayo tikang sangpiton o nanay. Kay kuwang ko sa pagmahal sa kainahan. Dungayan. Pwede ba tikang masangpit o nanay, tik? Oh, dungayan. Ang tinuod. Ang hinungdan kung nga nung gidata ka. Tungod kay susama kag panagway sa akong anak nga namatay. Maungay kalipay ko nga sangpiton ko nimo og nanay dong. Nay Sheena. Nay! May gibating sakit si Siena ug ginali kinigda ni Ayan sa ospital. Ug dito iyang nahibawan nga may kanser sa matres si Siena. Ug grabe na kini, hinungdan nagipapauli na lang sila sa doktor. Ayan, dong. Salamat kaayo sa tanan. Nay. Nay, ayaw na basulti. Dadote ka sa laing ospital. Mangita ko kwarta. Ayaw. Ayaw na. Ego na ako nga. Gidakon imo sa ospital. Huwag akong nabatsyagan ang pagmahal sa usa ka anak. O karon pag makasuway, nga nindot di ay. Kanindot di ay kung dunay magmahal na to nga anak. Nay! Nay! May sakit na sada. Wala na ba ko'y tambal? Magpalit ko, Nay. Huwag ko kadyo ta. Mubalik na ko. Magpalit na ko mo tambal. Kadiyot lang, Nay. Nay, dera imong tambal na ay. Tumaran ni Nay. Kadiyot, magkuha kong tubig ha. Nay? Nay, Sheena? Nay! Nay! Wala siya magliyok. Nay! Nay, Sheena! Hindi mo tambal, Nay. Tumarani, Nay. Tumarani. Nay! Nay! Tumarani pa. Sige na, Nay. Sige na. Sige na. Nay! Ikaw ba si Ayan? Father, Ako si Father Ben. Suod ko kayo kini si Sheena. Sa gamay pa, ako mo'y nagpadako niya. Dito ni siya sa kumbento. Apan bibiya siya, ugwa na mubalik. Inungdan nga naguol ko karon nga mao kini ang iyang gidangatan.
Dugay ko na siyang gipangita. Ug salamat nga nakit-an siya. Apan wahina. Father, Ay kapalaga sa iyang pagpalubong. Ako nang bahala. Abi nimo, sa dihang napatay mo ang iyang kapuyo, sa dihang gi-interview ka sa mga taga-media, nakita ti ka sa TV. Inungdan nga, nahibaw-an ako kung asa si Sheena. Nahibaw na ko sa tinuod nga istorya. Father, gikan sa pagkamat mo na buot. Gikan sa paglubong sa tinuod akong inahan. Din gibiyaan ko sa tampalasan kong amahan. Gibiyaan lang ko diha sa Daplins Karsada. Wala ko'y nakita pang gamayng kahayag sa akong kinabuhi. Pulos na kangit-ngit. Sa diyang naibaan ako sa Nanay Sheena. May nakita na kong gamay bidlisiw. Apan sa kalit lang, miaw ang iyang kahayag. Tungod kay ikuha niya sa Nanay Sheena. Ngano man, wala ba na ko paglaom, kamalipay pa ni kalibutan na. May makita pa ba kong gamayng bidlisiw sa kahayag sa akong kinabuhi? Pulos na balang na ikangit-ngit. Asa na ang bidlisiw? Ayaw pawa sa paglaom. Makita mo ra ang bidlisyo nga imong gipangita. Dawata siya papali. Dawata si Jesus sa imong kinabuhi. Pasugla siya sa imong kasing-kasing. Aron maangkon mo ang kahayag nga way katapusan. Ang matuod nga kaluwasan. Ayan. Ayan. Ikaw, buhi panay ka. Ayan. Dawata si Jesus sa imong kasing-kasing. O pasayloa si tatay nimo. Nakita ko siya sa simbahan nga dakong masakiton. O gisugid niya ang nahitabo. Ang pagbiya niya nimo. Pasaylo ako ro. Wala ko makabalik. Kay binitabo na ko nito sa akong ginatuan. Na-disgrasya. Natagakan ko o sa kanakong butang nga gikan sa ibabaw. Wala ko magpantay. Hinungdan ka na kuyapan ko. Kung ginali ko nila pagka sa ospital. Kung wala ko may bahaw sa sunod ka na ito. Wala na rin ako napapunan na dito ako sa ospital. Apal siya diyang nahinumdum ko nito. Gusto ko bumira sa ospital. Aron pagtama ka. Pero ako tumuti. Kaya delikadong palang kayo. Kung sa diyang nakalawas na ako. Huwag ko'y pahuway sa pagpangitan nito. Hinungdan ka na sakit ko. Dito ko napunta sa simbahan. Kung nakita ko ni Father Ben. Pasalaw ako, anak. Dili na kong tuyo nga biyaan ka. Pasalaw ako. Tay ito. Tay, salamat. Salamat nga nabalik ka, Tay. Ako'y nagapagay dito sa simbahan. Aron matabangan siya ni Father Ben. Jane? Ikaw na? Gipangita takit ka.
Salamat. Salamat, Jane. Daghan kayong salamat. Nangita gina siya nimo ba yan? Eh, kumingaw na kuno siya nimo. Inap tingali. Maghilom di oy. Salamat. Salamat, Lord. Salamat nga gibalik mo na ako ang kahayag. Thank you, Lord Jesus. Kaniyan na nangako at bibig ng tapat susunod ano mang maging kalagayan. Kung ikaw mawala ng paglaom sa kinabuhi, sangpita si Jesus, ug pasudla siya pagbalik sa iyong kasing-kasing. Kay siya ang kahayag nga mubidlisiw sa imong kinabuhi. Ug dinhi mga higala natapos kining tinuyo nga sugilanon nga atong giuluhan og Asa ang Bidlisi. Sugilanon nga